naaghat ang mga Board of Trustees, Board of Directors sa Electoral Reforms and Development Assistance Center kung ERDAC Incorporated nga upadayon sa pagkampanya pagsangyaw ni ining good governance, ang mga prinsipyo sa good governance ug ang walo ka sa hibawan, walo ang apasiguro dugang yawing elemento kabahin sa kinaiya o pagdagan sa usa ka maayong pagdumala o good governance. Ug mao kini ang atong gisigihan karon o gusto samtang bansay usab kita sa pipila ka mga leader sa mga nagpagubad ng katawhan sa mga organisasyon sa ilang mga leader aron na makatabang sa pagduso niini nga maaghat ang atong mga kadagkuan sa subay sa walo ka elemento sa good governance. Atong balikon ang walo ka elemento sa good governance nga mao ang participatory o mapasalmuton nga kagamhanan, mapagpadagan, consensus oriented o mubase sa kadaghanan, o accountable kung malubag. O ang ikaupat ang transparent o sihag na maagi sa pagpadagan sa kagamhanan. O ang ikalima mao ang responsive o katong tubag sa mga demokratiko o makatarunganong interes o pangayo sa katauhan. Ang ikaunom ang effective o efficient o epektibo o maayo nga gamit sa rekurso, financial, natural o sa atong kinayahan o kalihukan sa katauhan. Ug ang ikapito ang equity o manggiangayon mo angay-angay na kagamhanan sa kalambuan o kaayuhan sa katawhan sa walay pagpihig sa nakinlaing pundok, sektor, o katawhan. Ug ang ikawalo ang rule of law o ang pagtigbabaw sa balaod, no? Unsa na ang mga ang balaod sa labi na gyud sa atong batakang balaod o konstitusyon, ipatigbabaw gyud ang mga kining mga batakang balaod ug ang mga nahimo pa nga mga balaod subay niini aron dili magkasumpaki ang mga balaod, mga resolusyon, ordinansa, programa o palisiya sa atong kagamhanan. So mao kana mga kaigsunan ang makanunayo nato nga giduso nining atong programa. Ug atong miaging semana lagi sa nag-iingon ang pundok sa kabayan atong nahisgutan na discuss kita kabahin sa meaning good governance o inaot nga hinumduman lakad to o gilakatong gamiton pinaagi sa paabot dito sa atong mga kadagkuan kung adunay mga kakulangon sa pagsubay o pagsunod sa maong giya sa mga yawing elemento sa good governance. O ato kining idapat sa mga programa palisiya karon sa atong kagamhanan sa lokal, nasyonal, labi na sa mga demokratiko o makatarunganon nga mga interes o pangayo sa katawhan kung natagaan ba kini o pagtagad. Sama sa isyu karon na nag-unag hapon sumala sa mga feedback sa nagpakaban ng katawhan, mga organisasyon sa yanong katawan ni Sidakbayan sa Iligan, ang mga labi na sa mga sindong survivors, ang ilahang mga benepisyo, no? Isip mga biktima sa kalamidad, no? Aduna pay kakulangon sa pagpatuman niini
o labi ni gid usab sa ang kasiguruhan sa ilahang luna nga di ipuy-an karon o pagapuy-an pa, no? Sumo kana ang dagko mga dagkong concern sa atong mga biktima sa kalamidad ug hinaot nga masubay kining 8 ka elemento sa good governance sa paghatag og serbisyo kanila. Ug usab sa isyu nga pagtukod niining coal-fired power plant, no? Ato gyapon pagkatan-awon ang pamaagi, pagdumala o governance kabahin sa niini nga proyekto kung ana paghapon ang 8 elemento o kinaiya aron masulti nato nga adunay mayong pagdumala o good governance ang ang pamaagi sa mga pagpatuman sa mga proyekto. O ang ikatulo, ang kabahin sa kining isgutanan nga panag-istorya alang sa kalinaw sa Mindanao at usab nga pagatan-awon kung unsa ang mga elemento sa good governance nga nasubay ba o nagihimo ba sa atong mga kadagkuan o giawhag kamo kung wala man kita makapartisipar sa paghimo o sa mga lakang sa mga nahisgutana, bisan dinhi na lamang sa radyo gibukas kini sa Electoral Reform and Development Assistance Center Incorporated kon IRDAC Incorporated nga makasalmot tungod kay nagtuo kita nga ang pila ka kadagkuan nato adunay nagapaminaw niini o hinaot nga ang inyong mga salmot tampo pinaagi sa pagtawag sa telepono niini nga atong number 1 stasyonan DXIC RMN Radio Nationwide numero 2212690 makatawag kamo niya na aron sa pag-appeal aron atong mapakita bisan din na lang ang participatory o mapasalmuton na elemento sa usa ka mayong pagdumala o good governance, no? So pwede ka mong tawag kung sa inyong ikasulti dinhi sa atong programa sa ELDAC Incorporated ang pulso o punto kung unsa inyong pulso o unsa inyong punto kabahin sa tulo ka mga isyu nga atong hisgutan usab kabahin sa mga elemento sa good governance na ato usab nga gisgutan kaganiha. So tawag mo sa 2212690 ang telepono sa DXIC RMN Radio Nationwide number 1 na stasyon dis Dakbayan sa Iligan. Karon mo salmot niini, no? Bisan dinhi na lang matong mapakita ang mapasalmuton nga kinaiya unsa ang inyong ikasulti sa mga issue kabahin sa benepisyo sa mga biktima sa kalamidad, kabahin sa katukuran sa coal-fired power plant o kabahin sa panagsabot alang sa kalinaw sa Mindanao. Abay kabahin ba sa pagdapat sa 8 ka elemento sa good governance o unsa pa lain yung ikasulti. Abli ang kuan telepono, no? Kung atong pagkatanawon ining kabahin sa coal-fired power plant dunay nag-feedback na to mga nagpakabanang organisasyon nagpakabanang katauhan sa Dakbayan sa Iligan nga adunay kakulangon sa proseso sa pag imo niini ato manuntang gi sulay pagkontak ang aktibo kayong nagalihok sa niining isyu ang RTMGPD si Mr. Quabo
panaabot ng makaanhi baka siya aron unta makahisgot-hisgot kabahin ini, no? Ang usa niini nga ilang feedback nga bisan pa man sa eksperyensya sa ubang kanasuran, nga wala na kini gamita sa ubang kanasuran dinhi sa Pilipinas, ang PPP o Private Public Partnership Program din sa atong kadunghanan sa natad sa enerhiya, didasig kining pagtukod og mga coal-fired power plant. Katawanan kayo kay sa pag-anhi sa presidente bato sa France na nakigsabot sa gobyerno sa Pilipinas alang sa pagtagad sa kinaiyahan, no? Labi na gyud kining sa climate change ng issue. Usa ka dakong issue sa climate change ang kining pagbuga o mga aso, no? Ug ang coal-fired power plant mo'y usa niini. Busa nawagan na gani ang katong presidente sa nga bibisita diri nga kabahin ining mga renewable energy na pagagamiton aron pagtubag sa problema sa climate change, pag-usab sa atong klima karon, no? Nga dili na gani usahay malantaw o ma-predict sa atong tigtan-aw sa kahimtang sa panahon sa pag-asa, no? So ang renewable energy, ang kining solar energy, kining wind o kining daghan man nga mga sources sa enerhiya nga magamit, no? Itawag nga renewable. O kini subay usab sa panawagan sa United Nations, no? Kay ang sa among nadunggan o feedback sa ubang nagpakabanang sektor o organisasyon sa katawhan na sa United Nations, ang United Nations Environment Program aduna nay konsepto karon o kining ideya nga green economy, no? Ang atong ekonomiya magapanukad sa sa green, no? O paghatag og kinabuhi sa atong mga magkakahuyan o kini dako kayo og kalambigitan sa environment, no? Busa tungod kay ang sa issue sa environment, matud pa sa United Nations Environment Program, ang natampo nga emission, no? Emission, greenhouse gas emission natampo sa tibuok kalibutan. Ang pinakadako kayo ang Estados Unidos, adunay per capita greenhouse gas share na mga 20.6. Gisundan kini sa China, Russia, India, Japan, Germany. In Germany adunay global share sa emission. Ang Japan 4.3, ang Germany 2.8%, ang South Korea 1.6%, ang Singapore 0.2%, o ang RP gamay pa di ay 0.3% ang global share sa emission, greenhouse gas emission sa pila ka nasod sa tibuok kalibutan. O tungod niini na alarma ang United Nations o nagmugna nining green economy nga pangunahuna sa pagpadagan sa atong ekonomiya diin na malikayan o matagaad pagtagad ang environment. So hinaot unta nga
makonsidera kini sa atong kagamhanan sa pagpadagan og mga proyekto sa atong katilingban sa atong nasod. So mogamit na unta ang atong kagamhanan sa mga renewable na enerhiya, tinubdan sa enerhiya. So mao kana ang pipila ka punto kabahin sa issue sa climate change, kalambigitan issue sa environment. Diin karong Abril 22 di ay Abril 22 mao ang gitawag og adlaw sa atong kalibutan kung Earth Day. So ang dakong issue niini ang atong environment, atong kalibot, no, sa kalibutan. Adlaw kin sa atong kalibutan kung Earth Day karong Abril 22. Ug sa akong nadunggan ang mga nagpagaban ng organisasyon diri sa Dakbayan sa Iligan adunay plano nga pagahimuon nga mga kalihukan kabahin sa issue sa environment o climate change, no? O kusgano namong iduso sa Electoral Reform and Development Assistance Center kung ERDAC ang pagprotektar sa atong environment, protect ancestral domain, no? Tungod sa mga dagkong negosyo karon o investors nga musulod sa Mindanao sama sa mining, mga plantation, logging ug uban pa nga makadaot sa ato ang itong kinaiyahan sa environment. Busa ang ERDAC Incorporated kusuganon nga buduso sa panawagan nga no to mining, no to logging, ug uban pa nga mga no to coal-fired power plant, no? Klaro kana nga adunay dakong epekto sa atong palibot sa environment. Busa wala na gani kani gamita sa uban mga abanting kanasuran. Dili nato paandayunan nga tungod kay ang Pilipinas atrasado nga nasod, mo gamit lang kita gihapon ini mga wala na gamita sa mga abanting nga nasod nga mga teknolohiya nga makadaot. Igo na ang dako nga eksperyensya sa ubang kanasuran sa mga sakit o kadaot nga natagamtaman, mao nga wala na sila mo gamit niini o maghulat pa ba di kita nga magkasakit pa o daw na pay daotang mahitabo kanato. Salamat sa atong pipila ka kadagkuan diri sa Iligan nga adunay nagsupak sa katukuran sa coal-fired power plant. Ginaot mga dungagan kini tungod kay adunay nortihon nga ang pag-prevent kuno is mas maayo kaysa pag tambal gyud, no? So hulaton pa ba nga magkasakit gyud, total matambalan man kuno. So hulat mo lang sakit aron tambalan kaysa likayan kini. So sa mga doktor nga slogan mao man ang prevention is better than cure, no? So hinaot nga naamantay konsehal nga doktor sa Iligan, hinaot nga iya usab ka na nga gamiton nga sa bana slogan bana sa mga doktor nga prevention is better than cure. So i-prevent lang nato nga magkasakit pa ta tungod sa coal-fired power plant o daotang mahitabo ka nato kaysa atong hulaton nga sakit tungod kay gasalig nga naman po'y tambal gud kuno. So inana mga kaigsunan atong sa niini nga proyekto aduna ba mga elemento sa good governance nga nasubay niini nga pagpatuman sa mga proyekto. Kabahin ko dahil sa issue sa panaghisgot sa kalinaw sa Mindanao, no? Ang Board of Inquiry
BOI no naduna na day resulta nga gipagawas unya ilarabang naara didto nga adunay pagsupak sa chain of command aw sini sa atong presidente no tungod sa pagkalambigit sa suspendido nga si PNP chief Purisima no tungod kay suspendido naman ngano nga gi-appeal pa man sa maong kalihukan no kaduha aduna pud kunoy kuan kining aduna sa partisipasyon ang tagalaing nasod no ang US ang intelligence sa US adunay partisipasyon niini o posible diha maigo ang atong presidente kay nakabalo man siya sa operasyon niini ug nganong iyang gitugutan nga adunay mga langyaw nga mag-apil-apil so ma-question ang sovereignty na sab sa atong nasod no o dili na to kalikayan nga adunay mga matukion kaayo kabahin sa atong batakang balaod nga nag-ingon sila nga aduna na say nasupak dinhi o kana butang sa delikado ang kahimtang sa ni Presidente Pinoy niini o kana siguro hinungdan sa wala na usab dunay mga pipila ka ang key element sa good governance wala gihapon masubay mga kaigsunan so muna nga gikampanya gayud sa Electoral Reform Development Assistance Center kabahin ining elemento sa good governance iba na sa pamasin nga musubay niini ang atong mga kadagpuan so gahulak gyapon kita aduna na lang tay 5 ka minuto magdata sa salmot gikan sa gawas sa katawhan kabahin ini nga mga isgutanan tawag lang sa telepono 221-2690 doon na patay 5 ka minuto kung unsa inyong ikasulti niini unsa inyong pulso ug punto ining programa sa Electoral Reform and Development Assistance Center kon ELDAC Incorporated na pulso ug punto sa sunod samtang wala pa itawag sa sunod semana di ay ang kining organisasyon uban sa nagpakabana nga mga organisasyon sa katawhan adunay pagahimuon nga panaghisgot kabahin lagi sa umaabot nga Earth Day ang adlaw sa atong kalibutan Earth Day so kabahin kini sa malangkubon nga issue sa environment no ug dili kalikayan nga usa sa mag-una gid niini nga issue mao ang katukuran sa coal-fired power plant so adunay paghimuon nga mga preparasyon nga meeting sa nagkanilaing nagpakabanang pundok o organisasyon sa katawhan dinis bayan sa Iligan gani ang Zamboanga, Pagadian ug ang Cotabato, Maguindanao nag-communicate, nagtawag usab koordina sa atoa kung posible ba nga adunay dungan nga kalihukan no karong Abril 22 sa pag hatag og bili ining Earth Day ang adlaw sa atong kalibutan no dako kayo nga issue dinhi ang kabahin sa atong environment unsaon pag amping sa atong kinaiyahan kay kini mao ang tinubdan sa tanan nato nga nagbuhi sa atong pagkatao ug sa tanang katawhan dinhi sa tanang nilalang dinhi sa kalibutan no so pagahimuan gid kini og pagtagad busa sa sunod semana adunay mga meeting preparasyon kabahin niini ug nagpasalamat ang uban ng mga nagpatubanang organisasyon o pundok sa katawhan nga masayo-sayuhan kini og hisgot aron na
ma mahimuan kini og maayong aksyon kung unsa ang himuon aron ang atong mga kadagkuan lokal ug nasyonal maaghat nato, no, sa pag himo og mga programa, palisiya sa pag-amping sa atong kinaiyahan o mapasubay usab posible ang 8 ka elemento sa maayong pagdumala o good governance. Sa hinahinay, nanghinaot ang Electoral Reform and Development Assistance Center kon ERDAC nga mapatuman nato ang mga elemento sa ang prinsipyo ug elemento sa good governance na posible nga maghatag og maayong kaayuhan sa tanang katawhan sa katilingban, ilabi na gyud sa mabaga nga ubos o kabus nga katawhan sa atong katilingban. Og doon na lang tayo 2 ka minuto sa di pa matapos kining programa sa Electoral Reforms and Development Assistance Center. Og niini nga mga yugto sa dili pa matapos ang kining programa sa radyo sa Electoral Reforms and Development Assistance Center incorporated kung ERDAC. Sa ikadong higayon, magpasalamat ang ERDAC Incorporated nining laing Domingo karon sa himo nining programa. Pasalamat sa DXIC, RMN, Radyo Mo Nationwide, sa akong mga kaubanan, sa opisina sa ERDAC Incorporated, si kauban ako si Uni, si Aga, si Inday, si March, nga nakahimo gyapon kita sa atong programa. Salamat sabta sa pipila ka katawhan na nagpatalinghog ini karon o sa ining istasyonan sa radyo ng number 1 nga radio DXIC sa iyang technician si Sir Tintong, Judy Itong, sa ni Sir Felix Talasan. Pasalamat kita nila, no. O sa katapusan wala namang gyud na focus naman ang oras. Moingon lang kita nga antud sa sunod Domingo hinaot nga ana gyapon kita kamo sa susamang higayon sumang oras ug istasyon. Daghang salamat o maayong Domingo kanatong tanan.
Dis naman yan. Ha? Siguro, siguro. Talaga yung manawagan sa manawagan sulti niya ang eskwela para baka sa din sa pagkaon. Yun, kinakabutan. Di ba sila to? Dis naman eh. Ano ito? Ano ito pa sa commission? Abangan ko. Magsumban din sambal Wala na. rin naman yung kakalain natin. Ano itong pinasama ko rin sambal?